Ang mga gayas kini akong kumpos namugna tungod sa makatalagman sa milabayng mga katuigan. Di pa nagnasbala ang kasulakan, ang daga niining kalibukan, naglain-lain lang ang mga katalagman. Labi na niining panahon na ikadulong mga kabalaka, pwede makalangyaway kapakitang nabakunahan ka. Ang daga niining kalibutan, dako na kaayog ka usaban, sa super katong udit nga bagyo, dagan ang kinabuhing nakaksan, gihawhag sa pastor kaparian, pag-ampo pagsimba way huyang-huyang, may way laing makatabang ka nato si Jesucristo lang. Dili ko na itong mahinumduman, kami labang mga katuigan, niliw ng kinabuking nakalas sa kaitunan. Importante pag-ampo pagsimba, alang sa atong panag-iusa, harog ang Ginoo na'y manalipod sa usag-usag. Ang daga niining kalibutan, dako na kaayog ka usaban, sa sulpot kay kung udit nga bagyo, dagan ang kinabuhing nakaksan, gihawhag sa pastor kaparian, pag-ampo pagsimba way huyang-huyang, may way laing makatabang ka nato si Jesucristo lang. Ang daga niining kalibutan, dako na kaayog ka usaban, sa sorpitay kung udit nga bagyo, dagan ang kinabuhing nakaksan, gihawhag sa pastor kaparian, pag-ampo pagsimba way huyang-huyang, may way laing makatabang ka nato si